and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Senti. Uy! Uy. Paing! Ngano day, Angkol? Trawa! Trawa yun si FB. Trawa! Trawa! Nay nasunog nga ang hotel. O mayong pagka-plaster sa mga dagoy na sa bilog buboy nga apil sa mga ni-check-in dito nga giriskyo. Unsa? Ha? Ginoo ko. Oh, Kalma lang, Imok. Usaon nga nahitabo naman na. kinahanglang manubagod si Boboy sa gibuhat ni Mama Imok. Ang akong manghod. Kabata pa sa akong manghod. Si bata. Di na siya bata. Nahibaw na siya sa iyang gibuhat. Ha? Kinahanglan nga iya gining barugan, ha? Di mahimong iya lang ning likuran. Buboy. Wa may natabo na mo, kuya, oy. Bago naman ming abot adto pagsunog. Pero gano'n dito malaging taon mong duha? Huwag kay ba nga adto na may paingon. Ano nagkuyog man mo? Pagkawas ako sa skulahan, kinaya mo sa rito. Ay. Ano kung giingnan nga magpakuyog siya na ako. Naikog magpaliban mo ni kuyog rasag ko. Nagbuhok naman siya sa kanan. Huwag kay ba nga adto ba na may paingon dito. Huwag ka ba mamakak? Lagi kuya! Nagsulti niyo ko si doon! Bisa pangutanong pa di mo sinang sabil! Ayaw ko tubag hilak, ma. Sultihi ko. May nahitabo bagid ninyo ni Boboy. Kung di ka mo tubag na ko, ma, wa di ikatabang nimo. Nganong inyo man yung pugso na? Wala kain daw na itabo na mo nilang sabi, wa may relasyon! Ayaw ko ninyo pugsang mapagkasal niya. Mura na tao na ko siyang mama, oy. Biya. Labaran na gisa kong uwi ni, oy. Boy, naglapad na kay kong boy. Kung nilikay pa lang idong talagi ka, di na mahitabo. Sus! Ayaw na lang lagi siya sigihig basol, Imok. Usa mo ta nagkalabad ang iyang Mo yun, Tabangan na lang nato siya sa pagpangita og sulbad ini problema, ha? bitaw. Sus! Buboy, baboy! Lamiyan ni mo litsuron, ay. Pero, Biya, usaon lagi. Huwag mako'y mahuna-huna. Ngano magpagkasaman ko sa imong mama, nga wa man may relasyon. Wa sa ditabo na mo. May nahitabo man ninyo uwa. Nauwawa na si Mama. Starring good bus balita good. Mayong pagkahapla sa kamera ang iyong mga dagway. Iskandalo kayo, Boboy, maong kinahanglan yun nga imong barugan si Mama. May paingin na ako ikiha. Aron ang judge mo ay muhukom na ko. Boboy, nganong kinahanglan pa man nga muabot ang puto, ha? Ngano day kun ato na lang ni sabutan? Di mo pakasal niya, oy! Dili ko magigminyo niya. Way na hitabo na mo. Wa mi relasyon. Bisan asa pa ta mag-abot. Di dyo ko magpakasal niya. Kining ing. Ing. Paing man. Ako ba, nagkasabot ko ni mo, ing. Pero, hinautot nga magkasabot sa kanan ko, ing. Pero looy, masagod kayo akong mama, God. Kaya sige na maghilak. Pero, Kuyawan ko atakihon niya sa kaguol. Maloy sa tawag na ako pa, Egoy. Tarawa na gud ko. Ikaw ba rin paminyo unong tiguang? Musugot ba ka? Bisag loy yung mama, di ko musugot. Undi ako itakihon, ha? Ha? Undi ako itakihon, ha? Ha? Paras uto ka niyo, kalma lang, ing. Ing. Mok. Ing track ko kagon. Kining boy. Asay maayo magsulti mo ni nang sabil. Undi, Goy! Oh, Di na ko makigsulti pa niya. pagsulti mo tarong.
Kamu na magkinahibaw niya na ba? Kung sige tinuod. Kung nagsulti ka sa tinuod, hangiwa siya. Pakiluin niya. Oh, bitaw. Dali. Aduas bahay na. Aw, kung magigsulti ko niya, kanang naadyo mo ha? Kitingalig, doon na unya siya buhaton ako. Oh, Boboy, ni Aka. Kuya! Kining, nang sabil, pwede bang mag-istorya mo si Buboy? Kanang tinaro nga istorya nang? Kana bang makasulbad sa itong problema karon? Wow, na ba kining hitabo eh? Di lang kamo ni Buboy ang nawawan ini. Apil mi si Paing, di ba Ing? Bitaw ma. Sakto si Mok. Sulbaro ni nato. Mugawas mis Paing. Pagsulti mo. Ayaw mo gawas, kuya. Mahadlok gyud ka nako, Boboy. Oo! Oh, Boy. Dito lang mo dapit sa kusina, kuya ha? Basta kaya ayaw lang yung mo gawas. wa na gyud kay pagsalig nako, Boboy. Wa na! Na, sabot. Ayaw gilakilang nang. Magsunod ang tarong. Ayaw taong ko i-hostage, oy. Nang may mo ba? Ha? Ang kuna in taon nga wa intay nahitabo nato. Nga wa tay relasyon. Nang sabil, maluoy sa taong ka ni Buboy nang maguba ang taon niyang kaugmaon kundi ka magtarong. Unya nga akong dungog. Baliwa na lang, ha? Ma. Wa magud kahay nahitabo ninyo. May nahitabo man uwa. Kinahanglan nga imo kong pakaslan, Boboy. Ako kumao na! Maghikog na lang ko! Oh, Boy! Boy, ay O di pagbinuot ba? na, boy. Patya na lang ko ng sabil! Boboy. Patya na lang ko nang! Mas maayo pang mamatay ko kaysa magpakasal ko ni mo! Mahal ta kayo ka, Boboy. Ew! O sige. Sige! Ayaw kong pakasli. Panglayas mo sa kong atubangan karon dayon. Panglayas mo! Tara tayo, kuya! Dali, boy. Tara! Sige! Layas mo! Adto na mi! Layas! Adto na mi! Ay, boy. Oh, ikaw! Nganong ni Aka pa man? Apil di ko ma. Apil ka! Layas! Gipalayas ka? Oo. Kaya wa mo ko mudapig niya. Unya, Ay. asa man karon mo puyo? Ani lang una ko sa inyo. Unsa? Ngano di maghotel lang una ka? O pension house? Kwartahan bitaw ka? Kuan mo gud Mok kanang Mok. Ing. Gusto mo gud ko nga dool kong mama ba. Tingalig unsa unyi buhato niya. Kuan, kining, di nila nagasamo. Kay klaro gyud nga, malili ra nimo sinang sabil-ing. Bitaw sa mas dool mo ning inyo. O gani. Pero sigurado juga nga okay ra kang anhikos inyo Mok. Okay ra lagi ing-ing, naon sa man. Ay. Sige, salamat. Ani lang ko sa sala para sayon raglantaw sa amo. Oh. Ay, uy, sabaro. Mok, mupauli lang ko ha. Di pwede nga siya ang usas bahay. Mupauli lang ko. Ay, salamat itaon. Nahilom na gini istorya-istorya itaan bahay na ni Buboy yun din ang sabi. Ay, mao magyud na. Init pa kaayo kun pag-upa. Pero sa kadugayan, mamingaw ra man na. Pero, wa gid ko makikita ni nang sabil da nga migawas da. Oh, nauho tingali pag-ayo. Pero kay baw kabiya, mas mayo ba ya ang nahitabo nga bunga at tong bati nga hitabo? Unsa man? Ay, puti ninduta. Oo nga nilagi. Kami si Paing, nagkaamigo na sab. Oh. Laki! Oh, maayo noon. Mayon tag magdayo na giniing among panag-amigo. Maayo unta. Oh. Maunay akong kondisyon para musugot ko sa imong gusto. Nga kalimtan na gid si Boboy. Awon sa mandili ka? Sige. Dili gid ako siya kalimtan. Bangita kog paagi nga ako gid siyang makuha. Sige ma, sige. Musugot ako sa imong kondisyon.
Basta lang kay di na to mubalik nga maiskandalo na sagka ha? Tungod niya. Musugot ako. Sa baron, kasaba ba aron, oy? Boy! Sa baron, boy! Suba ako ron, kuya. Oh, dili, di ikaw rin ang nagpa-music o kusot. Abigan lang ikaw. Tapay nga naman mura magsaba sa ato. Mamagha ka magpatukar. Di mo masag ko magpatukar, Sam. Barod na sa itong tugkaran, kuya. Ha? Oh, tunawa, kuya. Uy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!